DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang mga adults magkasipon kini sa average nga 2 hangtod 4 ka higayon matag tuig. Samtang ang mga bata makasinati usab niini sa average nga 1 hangtod na 10 ka higayon kada tuig. So mamahimong seasonal ang common nga sipon, pero posibleng makaangkon kaniini sa unsa man nga mga panahon sulod sa usa ka tuig. Apan unsa bagayod ang mga hinungdan nganong magkasipon ang usa ka tawo o ang bata? Ang common nga sipon mamahimo nga mutakod kini pinaagi sa air droplets nga makuha gikan sa pag-ubo o pagpanghatsing o pinaagi sa pagpakigalayon niining mga infected na sa maong sipon. Mamahimong magkatakod gikan sa usa ngadto sa 2 ka adlaw una pa man magsugod ang mga sintomas hangtod nga muundang ang mga gikaingon nga sintomas. Ang virus mamahimong mabuhi kini sulod sa pipila ka adlaw. Kung ang usa ka tawo dunay virus, og mugunit kini sa keyboard sa computer, handle sa pultahan o kutsara o bisan pa man ang mga taong migunit sa parehong mga butang, mamahimo usab kining makatakod o makuha ang mga mikrobyo o magkasakit kung gigunitan usab nila ang ilahang mga mata, ilong o kining baba pagkahuman. Adunay pipila ka mga kondisyon nga mamahimong magpataas sa tsansang magkasipon ang usa ka tawo o usa ka bata. Lakip na niini ang time of the year. Mamahimong mahitabo ang pag-angkon og sipon sa bisan unsang oras sa usa ka tuig. Apan mas sagad makuha ang sipon panahon sa ting-ulan o kini mga bugnaw ang panahon. Usa pa sa mga hinungdan niini mao ang edad. Ang mga batang wa pay 6 anyos may sagad adunay dakong tsansa nga magkasipon. Ilabi na kung kini sila ana-ana nagtungha o lakip na sa pakigdula sa ubang mga bata. Ang palibot, ang close contact o kining matao nga lugar, sagad mausay hinungdan nga makakuha ka sa gikaingong virus. Ang compromised immune system o ang chronic o gikan nagkasakit mamahimo nga adunay dakong tsansa nga makakuha sa virus sa sipon. Ang mga taong nanigarilyo adunay mas taas nga kining peligro o risgo nga magkasipon ug dunay posibilidad nga magkasipon og mas grabe pang sintomas ang maangkon niini kumpara sa mga wa nang hinigarilyo. Og nahiangay lamang nga masayod kita kung unsa ang mga timailhan og ang mga sintomas nga duna kitay gibating sipon. Kini atong masayran sa atong pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Balik kong parahinta sa tuang programa dalit ka nato sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. O karantang saron kung unsa mga timailhan o mga sintomas nga doon na kita'y sipon. Sagad at umasaran nga masinati ang paspas nga mga sintomas sa sipon nga mulungtad kini og pipila ka adlaw, pagkaluya, pagpadakit sa ulo, sakit nga mga joints o pagkakapoy. Ang mga nahisgutang sintomas mamahimong magpadayag kini og mas dako pang problema sama sa trangkaso o strep throat. Usa ka sagad komplikasyon maong infeksyon sa sinus nga dunay dugay ubong masinati. Ang mga kondisyon alang sa mga dunay hubak
chronic bronchitis o emphysema, mamahimong mugrabe kini sulod sa pipila ka semana bisan pa og nawala na ang sipon. Dunay nagkalain-laing pamaagi aron nga maalibyuhan ang mga sintomas niini. Ang pipila ka habits nga makatabang aron nga malikayan ang sipon. Lakip na dinhi ang paghugas o kamot labi na kung mugunit sa usa ka taong gisipon. Mamahimong mugamit og sanitizer nga dunay 60% na alcohol kung way sabon ug tubig. Ayaw guniti ang imuhang ilong ug bata. Tapungi ang imuhang ilong ug baba ug tisyo kung muubo o manghatsing. Likay ang close contact sa mga taong gisipon. Importante kini sa mga unang adlaw diin pinaka mas grabing mukalat kini nga impeksyon. Magdisinfekta sa mga butang nga sagad ginagunitan, lakip na niini ang mga dulaan, doorknob, mobile phone ug remote control. Muinom og daghang likido. Likay ang mga caffeinated nga mga imnunon sama sa kape, tsaa o soda. Mausab ang alcoholic nga imnunon. Ang caffeine ug alcohol maoy mahimong hinungdan usab sa dehydration. Undangi ang pagpanigarilyo. Ang gikaingon nga habit magpataas sa tsansang magkasipon ka. Alagay imong tiyan, mukaon og bacteria-rich food sama si yogurt o muinom og adlaw-adlaw nga probiotic supplement. Salt gargles, ang pagmumog og init-init nga tubig nga dunay sagol asin, makatabang sa imuhang tutunlan ug makatabang usab ang nasal spray nga i-clear ang nasal congestion. Ang herbs, minerals ug uban pang produkto sama sa eucalyptus, ahos, honey, lemon, menthol, zinc ug vitamin C posibleng nga panlaban usab sa sipon. Ang EXL Makabuhay Plus capsule adunay makabuhay asitaba, neem, moringa, turmeric, garlic ug bioperine nga dunay anti-inflammatory, antiviral, antibacterial ug antioxidant properties. Abunda sa vitamin C ug B-complex nga makatabang sa pagpaalim sa mga samad-samad ug pagpabilin nga himsog ang imuhang panit ug buhok. Ang EXL Makabuhay Plus capsule mas epektibo kung inumon adlaw-adlaw una ka mukaon. Mas makayusab kung imuhang pagaubanan ang EXL Makabuhay Plus capsule ug mga masustansyang dieta, regular na ehersisyo, saktong tulog sa gabi o stress-free nga kinabuhi. Likay usab ang pagpanigarilyo, pag-inom o alak o wine, mga imnunon nga dilata o dunay preservatives, mga pagkaong tama, tamis o parat. Ang EXL Makabuhay Plus capsule dili tambal ug dili pwedeng gamitong pangtambal sa bisan unsang klase sa sakit. Apan kung duna kay unsa mang sintomas o komplikasyon tungod sa sipon o uban pang sakit, magpakonsulta gilayon sa imuhang doktor aron nga makakuha ka og hustong diagnosis ug tambal niini. Ug unta nakatabang ang paghatag na magpipila ka mga impormasyon bahin sa sipon ug ang mga tips nga angay nimong pagahimuon aron nga mas himsog ang imuhang panlawas. Daghang salamat sa inyong way puas nga pagpaminaw sa itong programa nga hatod kanato sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Alang sa dugang impormasyon o garong nga makakuha o gimuhang kaugalingong EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, mamahimong tawagan ang hotline 0927-405-3550. O di ba bisitaha ang imuhang paboritong pharmacy o drugstore. EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, ang tubag sa inyuhang panginahanglanon para sa mas himsog nga kinabuhi. Sa makausapa, kini si Ate Ging moingon kaninyo, daghang salamat, excel in health, excel in life, sa EXL lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay.